Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Klaro na kayo. Sinika. Mao ka na si Nicole. Pero ang iyang naw, lahi na kayo ang iyang naw. Unsa ba itong midagan pa iyon sa kakawayan? Lalaki. Lalaki og nagpasaan siyang bata. Sundan ko siya. May nakakita na ako! Bata yun ang gipasaan sa maong lalaki. Torang anino. Manasa ka ba? Gano'n ba kalit ka malag ka-concern sa bata, ha? Wa ko ma-concern. Gusto lang ko makakita sa bata. Gusto kong maniguro kung unsa ka maayo ang imong nakuha ang bata. Wa batay sabit, ani. Maayo na ko pagkapili. Busa ayaw na kabalaka di, ha? Ay, nag-aplihi! Oh. O ganong di man ka gusto nga ako ning ablihan, ha? Kuan ka nang... Wa nang bata o si Tony. Hain ang bata. Wa lagi dinhi. Naunsa ka ba? Ako na lang ning ipakuha ni Bimbo aron makita nimo. Eman! Ngayon pag-isagpa mo ko nimo! Tuwa kay bakakot ka. Unayon ako nimo sa pag-ilan. Wa ta ka ilana! Eman! Nahibaw ko nga may bata kang gitaguan din. Ayaw na nagpamakak aron di ta magumot. Wa lagi dinhi ang bata! Ika, iyag yung pasipukang una ko, ha? Tug-a na lang, aron magpasaylo pati ka. Nakakita ka, ining niya sa ko cellphone? Ang bata kining mo gikidnap. Diba? Eman! Niya siya ining kwarto ha makuha yung picture ni Puldo. Busa, tug-a na lang ko na yun ang bata! Taas ka kahuyan! Ako gipadahan ni Tony! Usa! Ay naman itong anino. Kalit pala nawa. Dili mahimong maadto nila si Shana. Kinahanglan makuha ko si Shana! Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ay, nam kakaroon si Dorina. Ay, Dok. Ay, ayaw na lang kabalak kay imong asawa. Ay, total. Ay, kamao man itong mga rati. Noy, di ni mo masagang og kumo ang balas armas. Mo nang gikabalakan ko. Dok, maluoy ra itong Ginoo siyang lakaw kay magluwas gud siyang bata. Ay, sa dudahan na si Ma'am Dorina sa una, no? Ay, pulis yung tingali na siya. Ay, Ang nahibaw gyud kun unsa na si Babdurina sa una loy no. Si doktor ra gyud. wa sa kumaybaw kung unsa ginya siya sa una. Nang lingling. Unsa? Wa na magyud din hinapita ang akong gisundan. May singgit ito napita. Torang anino. Midagan pa yung sa kalsada. Shana! Naigo ko. Pero dili mahimong mo atras ko. Kailangan mabawi na ako si Shana. Dili. May sakinan nga namihunong sa kalsada. Dili. Sila ka nang ipasakay. Hunang! Hunang! Tari ito pa ingon balik sa budiga sa kinan! Eman, sorry. Pasalo ako. Ibaw kag yun kun ako na'y baka kanika. Lain yun ang akong buot, anak.
Nami kayo ipatay sa taong bakakon. Sorry na. Nadalag ko sa kong kalagot nga nakita mo si Dorina. Nangabubulang ko. Pero nganong ang bata man ang imong gikuha? Nagtuo ko nga inyo ning anak nga gitago ni Dorina nimo. Usa. Nadalag ko sa kong pahigi. Mga nakauna-una ko nga. Ang inyo na lang anak ang ako ihatag ko na ni Mrs. Grace. Kaga! Dili ko anak ang bata nga Dani Dorina. Ah! Ikaw ka gano'n sigurado ko? Eman. Kay dili mahitabog makabaton mig anak si Dorina o Salome. Kay di ko makapaanak. Baog ko! Ah! Magpasalamat ka. Kay dili na ko anak ang Dani Dorina nga bata. Di ko nahitabo pa nga ako gikining anak. Patay ka na unta. Si Poldo. O sa'yo na tamo ni Poldo? O sa'yo na kagubot ka sa kawas, ha? Ay, usa mga pulo, ha? Usa ka. Naunsa ka na si Poldo? Naunsa man na ninyo, Bimbo? Wa mo sabos. Nakita na ni Kiko sa dihang nangihi siya dito napita. Ikapos, ya gipaslakan og panyong baba. Boss Iman, boss. Kinsa'y nagapos ni mo. Ano rin? Kinsa! Si Salome, boss. Dorina. Ni Asia. O, boss. Ni si Dorina. Aray, Ni Asia Dorina! Pangitaan ninyo siya og dakpa. Kung inyong makitaan po sila, kinahanglang mamatay na yun si Dorina! Nana, makita ko na ang budiga pagbalik. Sino ka mo? Ingon sa nang handap sila. Pangitaan ninyo si Dorina! Patay o buhi! Ako na ang ilang ipangita. Ug daghan sila. Kinalang mapakitabang na ko ini. Sika ninyo ang kakawiyan! Pagdali! Kinalang manawag na ko niya. May nanawag. Si Dorina? Hello? Dorina? Joseph, nagkinala kong tabang sa mga pulis. Oh, ha? Panawag og mga pulis. Paari asa usa ka budiga diri sa Minorte. Gaan diri ang mga kidnapper sa bata. Ug si Shana, ila nang ibaligya si Shana. Unsa? Hain ka ng maong buriga, ha? Ihatag na ko ang eksaktong lugar. Aron matultulan dayon na sa mga pulis. Pamati. Saban, nakuha na nimo ang address, Joseph. O, Dorina. Na ako diri sa kakahuyan, dool sa budiga. Ako nang paninguhaon nga makuha ko si Shana. Pag-update. Bye. Dili na ko nila makita dinis kasagbutan. Poldo, unsa ba ka? Buhi pa ka o mamatay ka kitiwasan talaga? boss. Mabuhi pa tao ko. Oh, lagi. Sakit na kay ako kamot og bukton ng gilubag na Salome, boss. Wa pa yun siyang usab. Eman, padung na sila. Kinsa nagpadung na? Ha? Sila ka na sa mo. Niya pa sila. Iwalik ko sa kong mami. Eman, nalang bata. Og paingon na din sila si Mrs. Grace. Kinahanglang ma-close na ang transaction karon. Magdanag cash sila si Mrs. Grace para ana bata. Eman, unsa ba? Ibaligya na nato ka ng bata. Karong kabhiuna. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!